us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasab kaninyo. Padayon natong iampo ang hingpit nga kaayuhan nato sa pandemic, labi na gyud dinhi sa atong nasod nga mabalik na unta gyud ta sa normal nga sitwasyon. Ato sang iampo padayon o pasalamatan ang Ginoo sa mga taong nagsigig tabang nato, ang ato mga benefactors and donors. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Huwag kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahong sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Mag-ampo kita, O Dios, nga gamhanan ug maluluyon uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagday. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug musalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, ayaw pagapos sa utang gawas sa utang sa paghigugmaan. Ang nahigugma sa iyang isig kataw nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog, kining tanan ug uban pa nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig kataw dili gayud makaako paghimog dautan sa iyang isig kataw. Busa ang paghigugma mao ang katumanan sa balaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang tawo nga maluluyon ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ang tawo nga maluluyon ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ang
matarong pagapanalanginan. Banag siya latas sa kangit-ngit, usa ka kahayag alang sa matarong. Mahigog maon siya ug maluluyon ug matarong. Ulahan ng tao nga manggihatagon ug mag nagapamuhat uban sa katarong. Siyang manghatag sa kabus, ang iyang kamanggihatagon mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom bayawon diha sa himaya, bayawon diha sa himaya. Ulahan ang tao nga maluluyon, ug nagpanglang kanila nga nagkinahanglan. Ginoo maanaa kaninyo, manasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Ibayaon ikaw o Ginoo. Sa usa ka higayon ni Ana, dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o inahan, sa iyang asawa o mga anak o mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinunan. O kinsa kadtong dili mupasan sa iyang krus o musunod kanako, dili mahimong akong tinunan. Kun usa kaninyo naglaraw pagtukod og ture, tun-an una niya kini og iyang banabanaon pila ang magasto aron pagsuta kun may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kun kini dili niya buhaton, dili mahuman ang ture, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon og ang tanan nga makakita sa gisangputan mo biay-biay unya kaniya. Og muingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore apan dili di ay makahuman niini. Kun ang usa ka hari nga may 10,000 kasundalo makigubat batok sa laing hari nga may 20,000 kasundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol,
mapugo siya pagpadalag minsahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Klaro kaayo ang gisulti ni Kristo, human niya gi-explain, gahimo pa siyag mga examples, unsaon pag banabana nato, unsaon nato paghimog tinuod nga desisyon nga musunod ta niya. Ang tinuod nga musunod ni Kristo, iyag yung giklaro sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Wa siya moingon, biyaan ang katunga, biyaan ang pilaman, 3/4 ang biyaan tanan. Nga karon ang pangutana, musunod mo ni Kristo? Musunod dili. Eh, ayaw pagsanong usa, buna-buna usa. Ingos Kristo, pamalandong eh, yun. Yeah, sunod. Tingali, nakadesisyon na saan mo. Nya, inyong biyaan, inyong balay. Ihatag na ninyo sa inyong silingan. Biyaan na ninyo inyong yuta. Ihatag sa silingan. Biyaan inyong kwarta. Ihatag sa mga kawatan. Naway mga kaon. Ha? Oh, wa na, hilom na. Maoni ang atong apan. Si San Pablo, sa unang pagbasa, naghisgot siya diri nga, ayaw mo pagapos sa utang. Karon daghan na kayong nagapos sa utang. Gani, i-apil pa ta din he, o hangyo nga mubayad sa ilang utang. Sila'y nang utang, kita'y pabayron. Mga buangon. Og ila pa lang untang ibaligya ang tanan nilang katigayunan, mabayran ang ilang utang. Dili nila ibaligya, ari maghasols pare. Hindi lang sa kumumahay, anak. Naparoy magpatambag na ako, padir, naputos, nagyugkos utang. Tabangi ang taong kong ampo nga makabayad ko aning tanan. Nako, sayang nagyug kayo. Pagbayad, anak, ayaw nagyud pangutang. Isa magsigi magpaningil, nako, bayad. Isa wa man ko ikabayad, nako, siya ruwag yung piso. Kung ang imong utang 20,000, unahig piso. Ngayon, nagbayad imong piso. Pila naman ay kantidad na? Oh, dili na 20,000. Nakabayad na ka, sugod. Bayad. Sige, balibad nga way kwarta. O niya, sige, kiss-kiss anang kilay. Sige, nos-nos diri. Kuhaan na, magpariban pas buhok. O niya, human. Wa ko na ikabayan, magpaload pa silpon, ibaligyang silpon, makatanaw pag TV, ibaligyang TV, gamit pag refrigerator, ibaligyang refrigerator, naapay multicab, ibaligyang multicab, naay motor, ibaligyang motor, naibalay, ibaligyang. Siyarog din na mabayaran utangan na. Ikaw niya, unsan naman akong puyan? Amao na na, musunod na ka ni Kristo. Sunod niya. Pag binuotan, pagsangyaw sa maing balita, mga igsoon, wala na ko'y balay karon. Gisunod nako ang pulong sa Ginoo na ayaw mo pagapos sa utang, nabayra na ko tanang utang, karon wa na diyo ko'y gapos, hasta akong balay, wa na di rin ako. Ana, sa asam kahigda, bisag asa na lang, nga sige kag sangyaw, tanaw na to, maglisod baka. Nya, nagbinuotan ka, di ka magpakasala, di ka manglibak, di ka mangawat, muantos lang, sigig ampo, nya, mutrabaho sad, mukugi sa yung trabaho. Ana, tanaw na to, maglisod baka? Maglisod, dili.
Tanawang pare, wa ba'y ako'y balay? Wa ko'y balay, oy. Ngagi. Ayun na lang. Basta, wa na ako'y balay karon. Ari rakos kumbinto. Anya, wa sa ko'y utang. Ay sige, sa kong pangayo. Huwag di saan mo muhatag. Oh, una-huna, alag, asa mo pa doon. Na ako'y mga buhaton din ni simbahan. Na ako'y itabang, musuporta ko sa Proyectos Archdiocese. Di man na akong kwarta, ngayo man ko. Niya ang nanghatag sa duwa man sa napugsa. Malipayon man ni hatag. Maudi ni kuas Ginoo, maudi ni iyang tumong. Na kanabang wa natay hasol sa atong kaugalingon. Kay kanabang kung atong pagmahal, anang atong mga butang, kanang atong mga bahandi, kanang pagmahal na to, anang atong mga isig kataw, kanabang na ako'y utang kabubuton, aning tawhana, ako gining lipayon, ako gining atimanon. Magpagapos na gaitaana, ma-stress ta din atakasunod sa Ginoo. Lagi. Ngayon sa may giingon ni San Pablo nga angay mo gapos na to, ang gapos sa paghigugmaay. Unsao ni mo paghigugma ang kawatan, kung nagmahal ka sa imong kwarta o alahas o mga butang, di dyan ka kahigugma sa kawatan. No? Kamu, nahigugma mo sa kawatan? Oh, tanawa. Unsaon imong paghigugma sa kabit sa imong asawa kung nahigugma kas imong honor o imong dignity as buutan na husband kuno. Unya ang imong asawa nakapangabit, unsaon imo siya paghigugma o ang iyang kabit na ang sugo higugma aman ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Nya, naglaban man ka, nagapos man ka sa imong honor, sa imong dignity kuno. Aw, di nakakahigugma, nagpakauhaw kang buanga ka. Ako diri nagtinarong, pila ka buk babay ni tintal, naku, wak ko magpatintal, ikaw, ikuot-kuot lang ka ng pari. Kuandeng ka, hugaw kang buanga ka. Anaon din mo, awa, nakakahigugma. No? Ang zaman, kamu mga bana din eh, kahimo mo anak. O labanan nimo imong kabuutan ko, no? Nabi ako'y kailang bana. Gida ang iyang asawa. Amot, wabaka to guruya. Ngadtos akong atubangan. Father, ikay nagkasal na mo. Nalimot na ba kung ako may kakasal nila? Ikay kakasal na mo 7 years ago. Gitagaan pa yung pizza, gipakita pa yung marriage contract, naasan ako nga, tuod no ako may kakasal. Ani, pila ka to istaypin, aning kasala? Huna-huna ba? Nakasaha pa din ang akong asawa. Sex sa iyang office mate. Iyang nasakpan. Ang mga texts diha sa cellphone, ang testimonya sa mga kauban. Iyag yung CIO may gisundan ganyag mayo. O iyag yung napamatudan nga doon naging sexual relationship ang iyang asawa ngadtos iyang office mate. Nga lalaki. Ulitaw. Nya silang duha 7 years in marriage nay anak usa. Ana purtigin yang sukuak. Ang asawa gaduko gahilak siging hilak singila. Unsa manday tinuod ni siya padel tinuod na. Pero dili relationship padel. Nakasaha gyud ko kay ni kuyog ko sa among outing party nananghid man sa kuniya nahubog ko dito padel. Girape ko sa akong kauban. Ana. Dili niya, hubog siya ba? Nahubog. Anong niinom man sad ka? Kani babaeng mahubog, tugalhab yung agin. Niya sige siya hilak pa dir. Kausa to na hitabo, mura kong mamatay sa kagool. Mauna nga, wasag ko magdumili og sulti niya. Niya di man siya kapasaylo pa dir. Sige sa kong storya dito, hangtod, ngang laki, naka, amgoting ito, iya ko nung pasayloon. Ana, ha? Gakos na sila dito. Salamat kayo. Ako pang gibindisyonan. Renewal sa ilang marriage. Ana, dangtag mga duha kabuan. Ang babae na sa iniari na ko. Ang babae, padir, ang akong bana.
Mga 2 weeks lang humanta nag-istorya diri. Taghan na kay babae pa diri nga gipangabit dadun pa usahay sa amo paggawason pa kus kwarto kay iso ni ang babae. Katulo na ko niya natamparusan pa diri. Pag-ingon na ko, ngano man kang inaana siya, ikay nakahatag aning kagaw nako, ang imong yawa ni takod nako, ang imong kana parabadyo ko ng laway kay mga pong, ang imong kabigaon ni takod nako, kay nagdaa kag demonyo sa kabigaon din sa tumbalay. Ako natakdan ko ron, muna pahawa niya, ikay nakaingon ani, siya nang gana, maghikog na gudunta siya. Nako ay paghikog, di apa ko. Di ba? Wako na ingon anay. Lagi, naku di, apa ko nga mutambag ni mo? Grabihan lagi. Nya, unsa mo na, gugma na, dili. Nga naman, ang laki, iyang gitanaw nga nagbinuutan siya maayo, nya, kayang iyang asawa na daman sa kanini ang, gana bang, itawag lagi na itong kadamog sa kalibutan. Wagid siya kadawat. Iya na hinuong gihimuan og laing sala. Pinaagis pagpakita siyang asawa nga pasakitan tagyo kag maayo nya dili ko nimo mabasol kay anha nako ihanok nimo ang tanan ikay nagsugod ani ana ba ang sala nagusas iyang asawa iyang gigamit to justify sa iyang wa nay sukod nga paghimog sala sa adultery maunay resulta kun duna patay higugmaon nga butang o tao labaw sa Ginoo. Muna si Kristo ingong siya, biyaig yung tanan. Biyaig yung tanan. Muna, ako, di ko bubiya sa tanan. Labi na ginang kwarta, labi na ginang dungog. Oy, ma-attach ko aning parokyahan. Di ko musugot o balhinon. Pero karon o balhinon ko o madayon, sugot ko. Total ka mo, naanaman mo sa akong kasing-kasing. Pero kani, biyaan ko niyo, usara kalinog, pulpog ning tanan. Kani nindot-nindot na to din ning kuan. Aning atong ibuhat, 31 million gasto na to. Ani, usalang kalinog, intensity 8, niya mudagag mga 30 seconds. Plus no, naning tanan, oy. Oy, mawili ka, ani. Storyahe, wili ka na imong kural, muinas lang na, mulanslide lang na imong balay, umuliki ng imong yuta. Biyaan na nimo imong yuta, oy, ka na imong balay. Hilas biya ni mo, kung kuan diha, pagigipangigi anang yuta. Sige, mulinog, muliki na diha, lamyon ka diha, yuta ni mo. Da. Anang imong balay, porte ni mong pagmahal na, imo pa ng paninutinutan, masunog na na, patay ka diha ba? Oh. Nga, imo raman ang gisirandaan imong kural, na pa'y barbed wire, ana, lamyon kas kayo dito sulod, nirisi. Wapaka mamatay na nakas impirno. Kaya ang imong kalag, ang imong lawas, imong gidedicate anang imong balay. Biyai na, sunda si Kristo. Nga i-share ng imong bahandi ngadto sa uban. Mabitan ni kanin ni-share sa ilang bahandi din sa ato, tanawa on sa inhitabo sa itong simbahan. Ako, nagpasalamat ko gahapon, nag-upload ta og akong Thanksgiving. Ato sa ang ipa-upload dito ang video sa itong simbahan. Naiusan ingon ako, Padir, nakaagas yun akong luha, Padir, nga nagtanaw pagkanindot sa simbahan. O, proud kay ko, Padir, kay bisag wa kita magkaila, kay layo kay ko, nakatampo yun ko diha, o usakaslan sa akong pagkalabandira. Proud kay siya, nga ma-part siya aning nindot nga simbahan, nakatampo siya o usakaslan sa iyang pagkalabandira. Ambot on sa kay gibati at tong buta. O di, ito kakita, masagong buta mo, nang dili sa to siya. Doon ay duha ka buta na nakapaambit na to dinig. Mga 5,000 ang usa, mga 2,000. Kay kaduha man ihatag sa ilang pagmasahi, ilang gisipti, aron makapalit sila og slat. Unsa kay gibati nilag, makita pa nila ang naong sa atong simbahan. May lang noon kay buta, sa sila. Ana, kato mga driver sa tricycle nga niingon ako nga gitigom yang iyang sikad-sikad aron makapalit og one slot na 500 para aning atong retablo. Unsa kay gibati ni adto? Magtan-aw siya nitong retablo. Mao ni ang nahigugma. Kanabitang biyaan imong imong kaugalingon,
nga imong ihatag sa katilingban ang imong kalipay endless. Lipayon kas Ginoo sa tumang kalipay. Pero daw kay kastanan, ang imong millions, ang imong billions, mo'y muhatag ni mong kabugat o kahasol sa kinabuhi. Wa kay kalipay samtang buhi. Baka sabutang wa kay kalipay inikamatay ni mo kay dijud ka dawaton sa Ginoo dito sa langit. Kay wa ka mahigugmas imong isig kataw. The greatest commandment is love. Matod pa ni San Pablo, busa ang paghigugma, mao'y katumanan sa tanang balaod, apil na ng balaod sa wearing mask. Kana, og wa kay gugma, oy, bati kay na, magsikag yaw-yaw, hasol ba ni, kanusa ba man normal? Ano? Pero nahigugma ka, mingon ka, bahalag abnormal, basta normal ang akong paghigugma. No? Nga magtanaw ka sa mga kawatan, ani ah, nasad ang gisogo ni Kristo ay pakanon ang mga gigotong. Nga, og naay mo kawat sa inyong butang, ayaw nagbawi ah. Sus, nindota ni mga tawhana, matuman gid ang pulong sa Ginoo diri nako. O, di ba? Ana, kanabita mga bata din eh, iniganhi din eh. Nga, di man dahil may kahatag diha og pamahaw, mga on pa man rin, magmiting-meeting pa mi. Muram na silang mga ilaga. Musuod nga rin, nga, bildo mo ng ato dihang pultahan sa kining atong dining. Muli-li dahil na, ana, li-li ba? Inigpasiplat ako, ok-ok, ana. Li-li, ana, ok-ok, ana. Marag, marag magpapansin ba nga? Di ana mi? Ano na, maingon dahil ko, ana nilang Daymarga. Daymarga, ana ng atong mga amo. Ah, himuan dahil nagkuan. Ako, sas ka ni mga bata, kapalangit gini. Kay pakanagod ang gigotom, usa lang kabuk imong pakanon nga gigotom, at to nagukas langit. Nya karon kapila na may nagbalik-balik ang nagpakaon. Pwede na mga matay na tanan diyang naas kusina. Eh. Kana sila si Remy, Daymarga, kana sila si Tata. Ana. Pwede na mga matay. Kana lagi makapalangit ng naang nga bata. Ana. O niya, kaya nang hatag mo sa tag-tag 5 kilo rice, nga to, daghan kayong mga kauban na to, kapila na tanang kapanghatag, ang tanang ni Tampo ato aron makapalita, oh, pwede na sa natos langit. Kadaghan ato, tag 2,000 luto ka pamilya, 1,000 ka pamilya, sa usa ka pamilya, pila ka kabog na kakaon ato. Nga usare pa kanon, nagigoto, malangit na ta, oh, pwede na sa ta mga matay tanano eh. Hinoktok rama mo diha. Ah, nindot kayo ang gipahinomdom sa atong tubag sa salmo karon unsa may atong tubag? Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Ang gigamit ining word nagpahulam kay Old Testament man eh, tubag sa salmo, nagpahulam. Pag-abot na ni Kristo niingon ni siya, kung kamo magpahulam ayaw na paningil og bayad. Sa ato pa di ay, ang kaning nagpahulam din sa salmo, sa versyo ni Kristo, ng hatag. Nana, ano na siya? Niya, musunod mo ani? Bulahan yun mo. Di mo musunod, patay mo. Sige, manindog na ta mga bulahan. Mga igsoon, gitawag kita sa Dios sa lain-laing paagi, apan ang tanan paagi sa paghigugma busa uban sa mahigugmaong kasing-kasing mudangop kita kaniya sa pag-ingon Ginoo liguna kami. Ginoo liguna kami. Alang sa tibuok simbahan nga magmadasigon ug mapadayunon siya tiha sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios uban sa dakong pagtuo ug paghigugma magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang sa mga nasod nga mupatigbabaw na ang kalinaw, panaghiusa o gugma, uban sa dakong pagsalig kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang ni atong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabato na sila o hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami.
Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o gubang putong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuso ng tanan nga kalihukan, ilabina sa mga parukya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Tifilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o financial o lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang sa kahupayan nga dayon sa mga mipanaw na una kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Langit nun og mahigugmaong Dios, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimayat sa iyang ngalan, ug alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga muatubang ug mualagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa iyang kabubut sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Thank you.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manonobos. Kay imo man ang inghari ang gawin ni Maya ang sa kahanguran. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panaginig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa inyong
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni ining Eukaristiya ug bag-ong kaalam, himuang ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluloy-on og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, baguha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, naunta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos og puangod. Lihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan og panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa og kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis og magtultol kanamo ngadto sa kausaban og kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang Diyosnon nga panalipod, divine protection. Apan mahitabo ra ni kon magsigigitag pagapos sa paghigugma, dili ta mawili sa bisan unsang butang o tawo dinhi sa kalibutan. Ato karong himuon ang pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming giligon, pinaagi sa sakramentos pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluloy-on ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pagihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo ang kahayag na pagkapalong kanilang hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahong sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.